So, welcome guys sa atong Justice on Air. Once again, maayong hapon sa atong mga tigpaminaw. Mao kini ang atoang another episode and the first episode for the month of February 2026. First episode sa atoang Justice on Air para sa bulan sa Pebrero. So kini ato ang Justice on Air, ang ato ang legal information program dinhi sa DXMU-FM 88.9, your development radio nga nahimutang sa Central Mindanao University. Yes, sa CMU. And of course, kini gihapon ang inyong host ni ining program. This is Dr. LG Iman Aninayon. Ug sulod sa 47 minutos atong hisgutan ang usa ka sitwasyon nga kasagarang mahitabo ilabi na dinhi sa tunghaan or sa bisan asa nga mga eskwelahan, no, bisan asa nga mga tunghaan nga adunay mga dormitories ug adunay mga boarding houses. So this time, atong makauban ang atuang University Legal Assistant 3 sa University Legal Office. Live karon nga atong makauban si Attorney Gretel Timario. Attorney Gretel, Happy Valentine's Month. Advance. Yes. Happy Hearts Month. Sige Birth daw. month pod na ko, Ate El. Ay, Pebrero hon din sa Attorney Gretel. Yes. Kamusta man na? I-guess daw. Charot. Sa muka. So, na kay 28, ay, minus 3 naman, so 25 choices. Yeah, 25 choices. Oh. Char. First choice. 18. No. Dili. Grabe na. Later part na. Okay. So, Yes. don't tell me, mag-ubantaan na. 23? 24? 27. Mas late ko. Oh! Yes. Hapit na As leap in? year. Yeah. Kasi may itabuto na ng attorney pag ma-leap year. Meaning ka ng, di ba? Ano? Oo. After 4 years na po imong next birthday. Sure yun na. Legally speaking. Kuan, wala kay ko kakuan ana ate ay nakasutaan na. Pero sa birth certificate mo na ilang birthday. Mo na Bagay ilang mo ba daw kay kung Oo. ang ilang birthday kay, di ba na may February 29? Oo. No? Kung ilang birthday February 29 and that's unusual sa calendar, i-celebrate na nila March 1. Ana na lang, oh. Okay, parang nga mag-celebrate din sila every month. Every year. Every month, grabe. Grabe na gid ko every Na month. 300 na siya. Yes, oo. Sige, so imo sa nga greetings, Attorney Gretel. Yes, so maayong hapon Ate LG, no? Nya, mag-greet lang po ko sa atong University President, si Yes. Dr. Lito G. Ibalye, sa atong mga Vice Presidents or Vice Presidents, sa atong members sa atong Administrative Council, atong faculty, staff, ug students, ug sa tanan natong tigpaminaw, and special mention kay Attorney James Vilon, kay bisi-bisihan jud ang iyang ganda karon. Daghan gyud kay siya og kuan Ganap sa live. Nagdugangan ang iyahang office na pod, so iyahan na pod ang Arlo. Yeah, oo, Legal that's the housing reason. og Arlo. That's the reason nga nung mag-uban me on Thursday and Friday. Sa strat plan. Yes, sa strat plan. Busy jud kay siya og kang kuan pod Miss Ruby. Yes. Kasas akong kuan permi nga kauban jud diri sa Justice on Air. Oo. Busy gihapon kay iyang beauty. Oo. Unya unsa man ato ang hisgutan? Ay, hello day kay Ma'am Ruby. Hi, Ma'am Rubes. Hi, Robs. Yeah. Yes, Sige. na-save siya karon nga. Oo, asa siya ron? Naa siya. Siya sa office, busy din Very kayo siya. busy. So, bayan sa atong topic karon Ate Elge, no, atong episode jud karon kay regarding sa mga student boarders Yeah. or dormitory residents. So, usually kaning issue kay ginapasagdan na ni siya. Pero wala di kabalo mostly sa atong mga tigpaminaw nga under na day ni siya for criminal liability. Oh. So, punishable ni siya nga offense under our revised penal code of the Philippines. Labi na kay kawat ni. Yes. Diba? Sige. Salamat kaayo, Ana, Attorney Gretel. Daghan ang mga live viewers. Hi. Hi sa inyo ha, guys. Makita ninyo sa Attorney Gretel later kay sa iyahan na tanan nga camera later. Aloy, nag-arte-arte na ko. Wala ko na makita. Kaya nga no, sige ka kadamage ang atuang kuan. Mahulog naman ang headset. So, kana na lang. Basahon sa nato karon.
ang ato ang so ang atong topic about boarding house nga mga panghitabo. Panghitabo sa boarding house or sa mga dormitories. Okay, so aduna kitay. Hello di ay to Lani Familgan Kagampang. Good afternoon and happy watching. Imagine Bohol. Hi Lani. Naa siya karon sa Bohol. Maayong hapon. Yeah, thank you kayo. Sa atong mga live viewers, pag-comment lang mo din na sa inyong mga i-greet, i-shout out kay para ato nang basahon live diri sa DXMU FM. Sige, so this time ato kining hatagan og pagtagad ang usa ka sulat tampo. Wait lang ha. Okay, atong hatagan og pagtagad ang usa ka suwat tampo gikan. Itago nato siya sa pangalan nga Sarah. Dear Justice on Air, maayong hapon kaninyo, ilabi na kay Attorney Gretel Timario. Ako di ay si Sarah, usa ka second year college student nga nag-board duol sa CMU campus. Gikan ko sa usa ka pobre nga pamilya sa usa ka probinsya. Ang akong ginikanan nga mga mag-uuma ug ang tanang allowance nga akong madawat gikan nila gipaningkamutan gyud pinaagi sa ilahang paghago ug ang kainit sa trabaho sa uma nga ilang giantos matag adlaw. Dili sayon para sa akong mga ginikanan ang magpadala kanako og kwarta. Usahay maghulat pa sila og ani. Usahay mangutang una. Basta lang makapadayon ko sa ako ang pag-eskwela dinhi sa CMU. Mao nga akong allowance ginatipid gyud nako pag-ayo. Tanan akong allowance budgeted na gyud para sa pagkaon, school supplies o para sa akong mga project. Lisod kaayo mawalaan og bisan 5 lang. Kay maglisod na dayon kog pasibo sa akong mga gastuhonon. Sa among boarding house, duha mi kabuok sa kwarto. Sa sugod, okay raman yun mi. Apan sa mga milabay nga simana, nagsugod ko og kabantay nga ang akong food supplies sama sa snacks, noodles, o canned goods, hinay-hinay namang gakawala. Abi na ako sa una nga nakalimot lang ko o nasayupra ko og ihap. Pila ka adlaw ni ana, nakuhaan ang akong bugas. Kinilo akong pinalit sa bugas o giayo nako og budget nga maigo gyud para makakaon ko tarong o makakaon ko og tarong ug dili ko mapasmo. Sunod ni ana akong mga ballpens ug notebooks magsigi na og kawala. Gapapatay mali lang gihapon ko kay basin nakalimot lang gyud ko or akong nawala bakaha.
hangtod nga niabot sa punto nga dili na gyud nako makaya. Nawala ang kwarta nga akong gigahin alang sa akong allowance karong bulana. Kwarta nga kahibalo ko nga gikan sa singot ug kakapoy sa akong ginikanan. Tungod sa akong kahadlok, akong gireport ang nahitabo sa among landlady. Gisultihan ako siya sa mga nawala nga butang ug sa akong suspetsya. Apan hangtod karon hinay kaayo ang aksyon ug wala pa'y klarong lakang nga gibuhat ang akong landlady aron masulbad ang akong problema. Wala jud ko'y lain nga masuspetsahan kay kami raman duha ang naa sa kwarto. Ug ako ra pod ang nakabalo kung asa na ako gibutang ang akong kwarta. Apan nahadlo ko mo confront sa akong roommate kay basin masayop ko ug mahimong dakong away. Mao nga mangutana ko, unsa man ang akong angay nga buhaton, Attorney Gretel? Pwede ba ni nga kaso? O kinahanglan ko na lang pasagdan, bisan lisod o sakit para sa akua? Daghang salamat, Attorney Gretel. Ilabi na sa inyong programang Justice on Air. Salamat sa inyong pagpaminaw ug nang hinaot ko sa inyong tabang pinaagi niini nga programa. Inyong magtatampo, Sarah. Okay, so higala mao kato ang suwat tampo gikan kang Sarah. Hello DI, by the way, to Jovelyn Lentiha, good afternoon. Maayong pagpaminaw. And also to Marites Luzon, good afternoon, happy watching. And happy watching po, thank you so much for joining. Gaga Galdo, watching from Kitaw-Taw Poblasyon. Igunsa nimo sa Ati Lulot, Ma'am Gaga. Regards kay Ati Lulot, ako nang pinakabanggiitan nga ate diya sa Kitaw-Taw. And also again to Marites Luzon, hi. Hi also to Janine Bonit. Maayong hapon ug maayong pagpaminaw. Attorney Gretel. Yes, Ate Elge. Yes, ay sa wait lang di ay no. naara. Yeah, Attorney Gretel. Yes, Ate Elge. Okay na ba ka sa live? Okay na siya ng ang. Okay. Sa mukha. Muy pinakauna nga question. Yes. Anyway, murag seryoso gini ang problema ni Sarah, no? Kay, Yes, okay. actually, naka-dorm pod ko before. I don't know with you. Have you tried nga nag-dorm or boarding house? Ang uncle diri. Ay, yes, tapad rin sa Oo. DXMU, no? Yes. Kanang, imon ba ning na-experience? Kuan. Nga Ako lang gikawatan mga ka? classmate. Luy ka ayo. So, wala yung kawat diya sa imuhang boarding house. Maybe because ang imong room is not Ako naman isa sa akong room. okay, that's the kuan. That's the advantage. Oo. In my case, nakatry gyud ko og Katleya nga dorm. Oo, sa Katleya nga dorm. So, yeah, I hope nga wala na naga-exist karon ha. Kay ga-exist siya during our naaday gyud gihapon. Ga-exist siya during our time nga manglaba mi may gani kayo ko'y mga tsada nga mga sanina no. Pero ako mga kauban nga mga branded og mga Haloy. kanang outfit oo nga pina-effort na kay nga pagpalit sa mga malls si tawag ani mawalaan gyud pagbalik gikan sa klase wagtang ang ilahang even underwear. Grabe basta ng underwear. Yes, even underwears. So this time ato ning hatagan og pagtagad. By the way, sister-in-law di ay ni Ma'am Gaga Galdo si Ate Lulot. Igsuon mo ni Kuya Abel. Regards to Kuya Abel. And also to Janine Bonit. Good afternoon, watching from Purok Tambis, Kandulawan, Talisay City, Cebu.
In Cebu. That's Ayun, in, oy. yes. Hi. Hello po. Hello, Janine. Good afternoon. Good afternoon. Si Attorney Gretel ang nasa camera, no? Sa inyo makita si Attorney Gretel. Single pa na siya. Dili na available. Gibaligya man kaha. Taken. Taken. Wow. Proud ka ayo ba Yes. karong Valentine's Day? Di ka ma-zero. Yes. Sige, ka mag-Valentine's Day. Before na to hatagan o pagtagan. Grabe, yun. Naminaw si Sarah karon for sure. Mag-dinner lang. Dinner on February 14 kay Saturday. Yes, Timing of kay na course. diliting trabaho. Yes, through the fire. Yes. Daghan tag mga live viewers, salamat kay for joining us. Kay very relevant ang atong topic about kawat-kawat sa boarding house. Ilabi Yes. na sa atong mga estudyante nga naa diri sa CMU and for Sarah who is also a student nato diri sa yes. Central Mindanao University. So unsay angay nga buhaton ni Sarah Attorney Gretel? So, under aning problema ni Sarah Ate Elch, no? Based sa atong revised penal code, specifically sa atong Article 308 of RPC, theft gid ni siya or pagkawat. Pagpangawat. O pagpangawat. So, there is theft if there is a personal property. Tapos, gikuha ang imong personal property without your consent. Correct. And there is intent to gain. Mm-mm. So naagyoy motibo nga mangawat gid siya gyud kay iyang kuhaon gid ang katong property sa isa ka tawo. And under anino sa kaso ni Sarah, ang gipang pangawat kay iyang mga personal properties, iyang mga snack, iyang food, iyang school supplies. Yeah, or- Niabot na sa punto nga ang iyahang monthly allowance na. Yes. Oo. Mm-mm. So mao na siya nga nag-aggravate na gid og ayo kay Mm-mm. murag somehow na tolerate man niya kay kung naay mawala di man pud siya magkuan bali-bali. Mm-mm. So mo na to nga nagsalig pud ang nangawat. Yeah. So klaro gi kayo nga wala gi permission no ni Sarah ni og naagi intent to gain kay syempre gikuha man gid ang iyang property without her consent. So importante kay nga mabalaan sa atong mga tigpaminaw Ate Elch no nga ang theft wala ni siya required nga amount. Correct. So bisag ballpen pa na siya. Bisag unsa pa na kabaratohon basta kay Singko, pagpangawat. oo. Kung tinudon jud maigo gyud Ate Elch. Correct. So kanang just like what I've said Ate Elch no nga wala gyud siya kanang threshold sa amount. Kanya magdepende pod ang kadako sa imuhang gikawat sa silot. So karon most likely kay na amend naman ang ato ang penalty sa atong revised penal code under RA 10951. Oo. So ang amount sa for instance ang gikawat kay 5,000 pesos. Kaya wala man niya gi-mention ni Sarah no kung pila. By the way, di ay attorney, natay mga live viewers, ato ang alumni ni siya diri sa CMU, si Sir Oro Leonod. Bro, good afternoon. Ingon pa niya, biktima gyud ko sa kawat o bahaw sa una. Tinuod kay bisan bahaw kawaton. Tinuod Ate Kaya wala na Elch, gyud, oo. pero tinuod man pud no kay daghan man gyud pud students nga wala na gyud pud lagi money or allowance nga okay na ng food pero kung kwarta na gyud grabe na gyud Lisod na pareha ra gid kay gyud pud Ate mo Elch, oo. students. Nya, what if ang katong kwarta kay for enrollment? Ya, pareha ni kang Sarah, di ba nga, mag-uuma iyang parents, gaagad ra sa Okay. kung kanus ang ani. Lisod kaayo gid Ate Elch gyud. Oo, unya, be, wait lang ha. Si Emeline Gutang Unde. Good afternoon. Thank you kaayo, Ma'am Ems, sa imuhang pag-view sa atong live. And to Gaga Galdo, regards kay Kuya Abel. Watching Ay, pud si Kuan Ate Elch, si Attorney Roy Isada. Attorney Roy, nagkita Oo. ta sa Manila, no? Actually, wala ko kabalo nga, he's a lawyer. Balaan naman gud na siya og staff Ate Oy. Char. Hello, attorney. Hi, Ter! So, best friend yung kay mi ana, Ate Elge, kay nagkuan mi classmate mi ana sa Polsay. So batch di ay sa mo. yes. That's why baby face pa, Char. Ako lang, oy, dili siya. Pero bastos, dili ba kay akong ginauna mura na di gyapon mo akong mga manghod kay Oo. ka age ka ka batch man ninyo akong Yes. sister. Sige, anyway, going back. So, example, kato imong giingon ganina 5,000. So, most likely, basig niabot na og 5,000 or less. Ang punishment niya, ana, ate, for imprisonment is 1 month to 6 months. Oh, that's the minimum, no? Minimum dyan na siya, ate. Unya, ang pinaka taas gid nato is 4.4 million or above, which is reclusion perpetua or 20 years to 40 years of imprisonment. Sige daw kani kay marag dako
di naman ni siya pang student level ang minilyon. Dirita sa student level nga pwede ra siya makakawat o 5K. gisin makulang. 5K kana ate, Grabe taas pinakamubo na na kayo siya. pinakamubo. Pinakamubo na siya ate. Oo. So arresto mayor ang tawag ni Ana. Arresto mayor. Pinakamubo na siya nga kuan, punishment for imprisonment. Mm-mm. Or arresto mayor. So, moving forward ta ate. Yes. No? So, labi na kay kwarta ang nawala o niya gigahin gidto ni Sarah for her monthly allowance sa iyang pag-eskwela. Ang epekto ato kuan na gid sa iyang pag-eskwela. Na disorient na siya kay ahan naman siya mukuha ani og pang project niya. Yes. Iyang pagpagkaon. Yeah. Lisod gigayo nga kanang mawad-an siya og kanang pag-budget niya ate, lisod gigay mag-budget niya. Mabot pag sa punto nga, lisod na ganing mawala ang G's 20, ana. True. Oh, nya. Kanang, for simple lang gid kayo nga kanang message or reminder no nga, dili lang ni siya boarding house nga issue, kundi pwede na ni siya mahimong criminal liability. Ayun. So kinahanglan nga dumduman or tawag ani kanang hunahunaon dapat sa nangawat simbako nga musugot ra ba kag mapriso kag 1 month to 6 months o saon na lang imo Kay pag-eskwela. rampant gigay ni siya ate LG gyud. Pero Attorney Gretel, unsa man kung wala pa gyud siya klarong proof, halimbawa si Sarah wa man gyud siya iyang Suspect duda siya lang o gyud. suspect siya lang tungod kay sila ra man gyud pud duha lagi sa ilang kwarto, dili ba delikado nga mag-akusa dayon siya like kani ako ang ikaw gyud ang nangawat kay kita ra man duha ana lugar. So, dili gina maayo atino nga kanang pag-confront ni Sarah kay wala siya legal basis or wala siya evidence. So, since ang kuan ang murag ang cause pa man sa murag ang iyang evidence pa lang man kay suspicion pa lang, so dili pa gina siya pwede. Ang akong ma-advise ni Sarah Jude Ate Elch no is mangalap gid siya og ebidensya. Dapat evidence-based gid siya niya, dili sa niya ipa-rule over ang iyahang emotion. Kay nasuko naman na siya og naglagot kay nahurot nawala naman iyang kwarta, wala pud siya pagkaon. Iyang mga gamit kay ginahilabtan pagyud. So ako sa iyaha siguro magbutang siya og kuan niya kanang recorder ba kaha. Ana. Tapos sutaon niya ang iyahang roommate. Di ka ani nga panahon nawala ra ba niya. Kanang kuan gibutang ra to nako diri nakakita ka. Kanang murag iyahang kanang unsa na tawag ate oy kanang iyahang Q&A niya. Or reverse psychology, Reverse psychology. Di ba nakakita man ka ana-ana So basig ana nga point pod iya na pong masuta gid niya kung namakakbag yun or tinuod ba ang ginapaingon sa iyang roommate niya. Correct. Aside po na dapat na ay lista si Sarah sa mga nangawala niya nga butang. I-indicate niya ang petsa, tapos ang katong amount, syempre kay kwarta man tong nawala, i-indicate niya. Tapos, aside na ate, i-secure niya iyang mga gamit na. So, if nakalak na tong iyahang mga personal nga properties, unya, naagi hapoy kawat. So, circumstantial evidence na gid na siya nga naagi pagpangawat nga nahitabo. So, aside pa na ate Elsh no kay dugang pud nako nga dapat likayan niya ang public nga confrontation. Kanang daghang tao makadungog. Yes, labaw na sa online. Agoy. Kay basig i-post niya iyang Maura roommate. ba gyud na kasagara ang gakahitabo karon no? Akong roommate kay hilabtonon ana-ana, iuli na to, ana-ana. Kunya, delikado biya kay na kay under Basig sa ako ang revised penal code ate. Counter ko ani noon, marag na counter case na Mahimo sa ng imo. libel gid ate. Yes, correct. Theft lang. Ang iyang ikuan niya 1 to 6 months pa gyud niya daw big Cyber labayan siya. libel. Pila ba ang cyber libel? Mabot na siya 10 years ate, Ay, aray. 15 years, 20 years. So choose your battle wisely gyud. Yeah. Dapat nga before mo atake naghuna-huna na daan si Sarah. So aside ato no kay syempre sakto tong gibuhat ni Sarah nga nag-report siya sa iyahang landlady. Oo, kay aron matrack gid nga kanang wala gid nagpadalos-dalos si Sarah sa kuan pag-process sa iyahang complaint nga ni undergo gid siya og saktong proseso. So mao to siya ate Elch. Ayun, sige. So, I hope nga naminaw si Sarah karon no and murag lessons learned pud ni siya para sa mga dili na ka estudyante sa tanan nga mga naminaw karon kay tanan magitano maka-experience ta og ingon ani nga kawatan ta
tawag ana kanang nay mga mawala sa ato nga mga butang nga very important kaay sa ato bisag baratuhon lang na pero sa ngalan nga mawala sa imuha May murag- sentimental value kumbaga. yes oo nya how much more kung money unya sa gisaysay pa ni Sarah nga gina-budget gud niya og ayo ang iyahang Kwarta. kwarta. Ako makakuan gid ko ana no, naka-experience magud ko ana Attorney Gretel sa una. Estudyante pa ko nagdang-dorm. Syempre pag sa dorm, prone gid kaayo kasakawan. So ang imog yun bitang unang buhaton kay imog yung ikandado ang imuhang I-secure gid nimo o imong ikandado gamit, nimo tanan imuhang tanan nga pwede kandaduhan. Dayon kana lang gid ang problema kanang mga hinayhay nga labhunon. Na ang akong classmate yun ato ati Elch no kay murag second year college mi ato nawala iyang bag-o nga phone. Ay ari grabe na sa nang phone Gi-charge yun. ra gyud ate murag nawala siya mga 3 minutes lang 5 minutes kinagkuhag food sa ubos niya Oh my god. sa kanya kay nawala na iyang phone. Unya daghan kaayo mo sa dorm Samsung na siya. pag ito siya ate unya katubi ang mga panahon na nga Yes. kay kanang mobile asan ay kanang Philippine phone bitaw ate nga brand oo inatura usually ang True. ma-afford sa mga students ba Mm-mm. pero yaki Samsung yun Yes. hala nainitan man sa kuan amot lang Basta siya ate sa- dorm or boarding Dito house? sa imong gikuan gyapon katliig Dorm. Yeah, that's the problem pag dorm kay very wide kaayo ba? Dako Ya kay daghan siya. kaayo. Oo, dako kay siya nga space. So maglisod kag identify gawas kung naay CCTV camera. Kana gyud dapat. I don't know this time kung naa na ba. Wala man pud gugo Wala nakalaan ko pa sa ato ang mga update dormitories ate. diri no. Pero daghan man noon ta og mga dormitories diri sa CMU, especially nga we're talking about the CMU properties no, mga CMU properties magudi nga mga dorms. Anyway, si Ma'am Emeline Gutang Unde, she's watching from Purok 7, Anupog, Pinamunggahan, Cebu. Cebu gyapon. Have you been to Cebu? Wala pa ate sa airport ra. Ay, nga naman. Anong ginawa mo sa airport? Nagkuan attend og pagba. Unsa na? Seminar ate. Nagkagayan unya kanang Cebu Iloilo. Ay, aray. Igor ka nag-drop dito. Ato lang nakita na ko ilang airport kay kuan log kaayo. Yeah, you should napay visit. Adidas, napay Nike. Murag mo lang ate. Hala, katsara ba ani ilahang airport diri? Oo. Oh, you should visit the province and the city of Cebu. Pohon. Kay lindot gyud ang Cebu. Pohon. Daghan diya nightlife. Char, ang nightlife gyud ang ako ang gikamingawan Ato sa Manila. Well. Di na lang Separate. ito. Yes. Uy, nakakomplain na ka sa liquidation? Yes, of course. Ako wala Monday. pa. Oh my Uy, gosh. mag-submit na ka. Wait lang. Sige, anyway, daghan. Hello to Ma'am Lourdes Dayang nga nakaro sa Japan. Hello Sige. po, ma'am. Konnichiwa. Sakto ba? Oh, konnichiwa. That's hello or Oo. hi yata or something Sige. ana. It's a greeting. Anyway, kano sa mang gyud mahimong legal ang iyang aksyon ni Sarah, Attorney Gretel? Yes, Ate Elge. No? Mahimo na ni siyang legal action kay, of course, ato naman ang ma-check ang box, no? Kay recurring na gina siya, balik-balik na ang pagpangawat sa katong roommate daw ni Sarah. Unya, aside pagidaan na, ang naalay only access is her roommate. And to the point nga gakaapektuhan na iyang pag-eskwela. Yes. So ako ma-recommend niya Ate Elge is since naa siya under sa ato ang care sa atong university kay student man siya diri moduol siya sa atong kuan OSA or Office of Student Affairs kay sila may in charge ani sa atong mga students ug napo dara under ang ato ang guidance counselor maka-advise pud siya psychologically sa well-being o physical well-being sa ato ang student nga si Sarah. And aside pud ana very important nga pwede pud makaduol si Sarah sa ato ang University Housing and Relocation Committee kay kaning ato ang housing committee in charge ni sila sa ato ang mga boarding houses. So ma-regulate ni nila ang mga landlady o mga landlord. And aside pagid ana Ate Elge no kay naay mechanism nga gibuhat si Attorney James sa housing nga kanang naay anonymous nga complaint pwede Oo. kanang submit og anonymous complaint ato ang Yeah. mga student nga boarders o atong dormitory residents so kay mahadlok man na sila nga mag-file og complaint nga kanang Yes, for makita gid sure. ilang mga ngalan so tsada to siya nga mechanism kay aron ma-empower ang ato ang mga students. Yun. Nga. Yeah. Mm-mm. And that
that answers, I guess. I don't know kung naipangutana si Sir Oro Leonon. Attorney Gretel, may pananagutan po ba ang may-ari ng boarding house kapag may nanakawan na tenant? To answer your question, sir, first of all, good afternoon. So, if for instance, nahitabo niyo siya under sa atong university, kay naaman po tayo ka ng University Housing and Relocation Committee. So, they are the ones nga mag-regulate sa atong mga boarding houses, and they are pro-students gid kaayo, no. I-make sure gid nila nga ang safety gid ug ang security sa atong mga students ang ilang primordial nga responsibility. So, just like sa case ni Sarah nga nagsumbong na siya sa iyang landlady, unya little to no action ang ibuhat sa iyang landlady, naa gini violation ang iyang landlady sa atong housing committee. Oh. Okay, nagsumbong na gud ang bata unya wala gid kay action gyud. So most likely pwede kaani ang landlady, pwede siya mo tap sa ato ang security office nato, pwede siya mo ato sa atong legal office or sa OSA, makig-connect siya sa ato ang housing committee kay aron maka-create og impression ba nga responsible kita sa atong mga students. Tinuon. Kay basin ba og ma-discourage na inuon ang mga ginikanan nga ilang ipa-eskwela ang ilang mga anak diri kay Tinuon daghan natin, ikawat oo. nga kahitabo bisag sa mga boarding houses. Kay kaning atong mga landlady ug landlord na himo ni silang mga second parents na. So kibalis Tinuon. kay wala man ang kanang mga parents, so sila na ang mag-act as second parents na. So dapat gid nga ma-actionan gid ni supposed to be. Yes. So mo na akong maingon kang Sarah nga pwede gid siya moadto sa ato ang housing committee. By the way, before ni mo na sumpayan, Attorney Gretel, I hope that I know, Sir Oro, bro, imuhang nadungog ang tubag ni Attorney Gretel. Hello, di ay to Ma'am Jean Mondrano. Good afternoon and shout out watching from Lipa City, Batangas. Uy, ang layo na naman. Yes! Pinaka-tips sa Philippines, di ba? Dili pa. Dili pa. Ay, wrong. Di ako Batanes. Batanes to die? Sorry. Dili ko history Pero atuan na to na Zay. Sa sunod mga higayon. Sa PJ ang taaten. Yes, hopefully, no? Hopefully. Pero limited daw kuno ang ilang kuan dito, attorney, ilahang flight. Ay, mao ba? So that's, ang ilang flight, kamurag once a week, murag something ana, or twice a week. Murag once ang paingon, once ang pabalik. I don't know karon ha, pero muna ako nahibawaan So, 1 week na lugar sa dayon Batanes. dito. Ato ta dito? Go. Ay, Ala? nakaw na. Program sa ta. Sige, sige. Wait lang, si Ma'am Jean. Wow, sana all. Ang ganda ng bisita niyo po, ma'am. Shout you out po. po sa aking Ang mga ganda niyo rin kasamahan. Kasamahan dito sa Divisoria sa Maynila. Hello! Diyan kami galing nung last December, girl, no? First December? week of December. First week of December, nag-Divisoria kami with Attorney December 4 Gretel. or 5. Oo. Yes. And mga customer na bumili sa aming mga gulayan. Hello dyan, Ma'am Jean Mondrano, and to Hello all your po. customers. Sana makadalaw kami dyan sa inyo, ma'am. Puhon sa Bisaya. Puhon. Yeah, si Ma'am Lourdes, ako ma'am, sa tagal ko sa boarding house or quarter, happy to say, wala gyud ko nakawatan. Mga buutan akong mga co-players, mura na sadmig mga igsuon man good. Bisan lahi-lahi mi og gikan nga mga region. Attorney James Violon is watching also. Hello, attorney. Hello, pretty women. Hello O, din, diba? pretty. Cinco, B. Chares. And ay salamat na ingon si Sir Oro Leonon. Salamat po sa sagot, You're attorney. welcome po. Sige, going Thank you back. for watching. So, yeah. Aside, attorney, di ba naka-mention ka mo adto siya sa OSA, OSA? sa University Housing and Housing. Relocation Committee, of which si Attorney James Violon ang director Head na diha. po. Sige, dayon next unsa pa gani, So, dugang attorney? paan na Ate Elge, no? Kay pwede gid kaayo moduol si Sarah sa ato ang Office of the Legal Counsel. Kay aside ana, we are providing free legal services sa atong mga students. Kay we would like to impart gid no nga kanang we are protecting the rights and the privileges of our students gyud. Nga dili pwede nga kanang inanaon lang gid sila. So Yes. we need to take action as well. So aside pud ana nga pwede pud mo duol si Sarah sa barangay or diri sa ato ang police station
kaning duol na to diri nga police station tapos magpa-blatter siya. Naa pa ba tay police diri? Diri sa CMU? Naano mo ka checkpoint diri I mean, diha sa security office naa pa? Dili ko sure. Nag-standby or dito gid sila sa katong checkpoint na Checkpoint, nga area. most likely. Kaya before, naamagod gud tay PNP personnel nga naa sa atong security office. Si ato na sa Euron. Sige, Sige, basig go. naapag yun. Hello Sir Gewan. Oh, yes, true. Murag, kuan kaayo ni, kanang timing kaayo kay kung halimbawa si Sarah mo adto sa housing committee o sa legal council, isa ra gyud ka person ang iyang Provided pangitaon. jud na mo ate. Isa ra ka person, si attorney James, kasi siya man ang head aning duha ka opisina. Action gid mi diretso. Kanya kamo dayon. Inyo, apart gyapon ka sa housing, Dili na. okay. Wow, dili na nga naman. Kanang- You've been part and now, Kanang daghan na kay kog designation sa ate nya murag naluoy na guro si Attorney James sa ako. yeah. So, it's time to kuan na pod. Si Ruby na ang bago na to nga secretary sa atong UHRC ate. Okay. Secretary mo ko sa una din. Ni That's kuan why. dayon substitute din si Ruby para sa ako ada yung kinaluoy na gid sila sa ako. Wow, Yes. sana all na Ang daming imaluoy. role. Bida-bida kasi. Oh, Chares. di ba? Mm-mm. Mausad na, di ba, Attorney James? Sobra na siya kabida-bida tulo na iyang office. See you Habo na kaayo. on Thursday, Attorney James. Si Ma'am Jean Mondrano, snack po tayo mga ma'am. Nag-coffee po kami, pampas sigla ng hapon. Wow, nagkape-kape Sana mo all. nga kuan. Nag-coffee man ka, di ba, Attorney? Yes po. Yes. Tsada ang brewed coffee ate kay healthy. Yeah, healthy Antioxidant unta, ang pero basa. sa hospital, magyukuan na, oy. Ha? Yeah, no, hospital ako tuhod sa kape, di ko kaginawa. Ay, So, sa nalanding ko kape? sa hospital for 3 days. Mao ba? Yeah. Kasi grabe na po kadagang kape guro imong gi-take. dili ko into coffee, that's why niya gapalpitate ko. Di na ko kaginawa. Ay, okay. Yeah, so coffee is not for me. Water na lang. Water ra gyud. Or pwede na matcha, basta kay kanang matcha nga dili na kay siya Hello, ingana. matcha lover pod ko. Manglaag ra gud ta, mag-matcha ta. Go. Sige, tiwason sa nato. Sige, onya ha, tawagan ti ka. Sige, go. Magpalibre ta kang attorney siyang Kobe Coffee. Actually, nakaadto na ko. Nakaadto na ka? Yes! Ako nakaadto ko. Wala ko kabalo nga siya na yung owner. Mm. Dayon, kauban ako si Ma'am Dainith, Dr. Dainith Suaberon that time, and si Ma'am, daghan to akong kauban. Wait lang. Basta kaya daghan kong kauban. Tao, bagay, Oo. hayop. Tao. English, Tagalog. Wait lang, good afternoon. Ga-boarding house pod ang akong son, mga ma'am. Pero very silent jud siya sa ako awa ko kaila sa iyang mga roommates o sa iyang landlady. Hope he is okay lang sa iyang mga roommates. Wala jud. Ay sa kay Ma'am Che Jose Corpus. Ma'am Che Corpus. Wait lang, dili na ko siya mabasa tanan ng iyang From message. Qatar. Mabasa niyo? Ay, Qatar. Grabe. Hello po, ma'am. If silent lang imong anak, ma'am, that means okay ra kay siya diri sa CMU. Sige. Anyway, Attorney Gretel, alas 3:51 na. Ato na nigi chika-chikahan. Pero, unsa may mensahe nimo ilabi na sa atong mga tigpaminaw ug kang Sara ug sa atong mga estudyante nga naminaw karon. So ako message gid sa tanan nga gapaminaw ate no, especially sa kang Sara o sa atong mga college students diri labaw na kaning mga ga-dorm o ga-board nga mag-careful gid ta even if kailan na nato atong roommate kay masigula pa ginato sila nasuta no. So aside pa gid ana no, we would kanang remember na to always nga dili na to pasagdan ang problema kay again we deserve what we tolerate, so dili na to ang i-tolerate ng mga inaana nga problema kay for instance pareha kang Sarah nga nag-escalate ang iyang problema True. from snacks nga niabot sa punto nga money na gyud ang na-involve. So aside pa gid ana, I would also like to tell the viewers nga ang balaod nato kay naa para huy nganong nailangaw diri ate ay Yeah. tugnaw na kay diri ate. Tingnan kung anong naailangaw. Sige lang ato nang So, anon. magpadayon ko ate no nga ang Oo. balaod na para maprotektahan ta o kanang i-make sure nga protected gid ang ato ang mga rights and privileges gyud. So aside pa gid ana nga kailangan nga mo stand gid ta sa ato ang mga katungod so dili ta mag-ulaw-ulaw. So pareha kang Sara nga
kanang nagulo-ulo siya nga somehow na tolerate niya mo na nga nag-escalate gyud. So let it be a reminder to you, Sarah, nga mag-stand gid ka sa imong ground and you have to find your voice gyud. True. And aside pagid ana nga naagid tay katungod nga mureklamo gyud labaw na og uncomfortable na ta og ginadihado na ta sa ato ang mga katungod. So mao lang to siya, Ate Elge. Thank you kaayo, Ana Attorney. Pero wait Yes. lang, naa si Ayan Saramusing is watching live sa Don Carlos Bukidnon. Shout out, Ayan. Hello po, Good good afternoon. afternoon. And ingon pa ni Sir Oro Leonod, ang CMU gyud ang pinaka the best nga nahatag nga experience sa ako ang life. Tinuod bro, kay dirita Yes. ng ila. He is actually my brother in Christ. In Ah. Christ Youth in Action, CYA. Hello po. Yeah. Thank you for watching. Bro, aha gani ka karon, bro? Sige, hulat na nato na inyong tubag, bro. Anyway, thank you kaayo again, Attorney Gretel Timario, ang ato ang legal Assistant 3. 3 sa University Legal Office sa Central Mindanao University. Og ilabi na kanimo, Sarah. Thank you kaayo sa imong pagpadala ani nga letter. Dili gyud masulbad ang mga kawat-kawat sa atong boarding houses or sa dormitories kung walay magpakabana og share ba nga naa di ay pwede mabuhat kung kawatan ka bisag unsa pa na kasimple nga butang or kagamay nga butang. Tungod pud ani, Ate, no, kay makahuna-una gid pud ang mga gapangawat nga bugat di kayo ang criminal liability kung tinud-on gid sila gyud. True. Tinuod. Ingon pa ni Ma'am Lourdes Dayaw na siya advice sa mga magnanakaw. Ano siya? Advice sa mga magnanakaw, ma'am. Dili dapat magbuhat ana huna-hunaon nila nga naa sila diha sa school para sa ilang future. Kay kung madakpan sila nga manguha ang ilang future madaot gyud. Tinuod. Tinuod yun na siya, ma'am. Anyway, so daghan kayong salamat. Alas 3:55 na ug wala na kitay igong oras. Si Sir Oro Leonod is in Dubai right Wow, now. layo. Oh, and he's participating sa atong program. Bro, thank you so much. Thank you Kasi for oras kaya, bro. watching again po. Dili kay alas 3:55 na and we need to say goodbye. Although ako ang next gihapon ani nga program. Standby lang mo ha sa atong mga live viewers. Standby mo because naatay guest and I guess he's here. My guest is here. So, atangin ninyo kay mag-live gihapon ta later. So, kini na lamang si LG Iman Aninayon. Ug ako si Attorney Gretel J.T. Mario from our CMU Legal Office. Kita-kita ta sa sunod semana alang sa laing episode nga puno sa kahibalo ug hustisya. Yes, salamat kaayo ug maayong hapon. Bye-bye. Bye-bye. Thank you for watching. Are you ready for a